Gidominar sa Team Asenso sa Misamis Occidental ang resulta sa 2025 midterm elections. Ang amahan sa probinsya nga si Governor Henry Waminal gihapon ang gisaligan sa mga tao nga mutimon sa renda sa panggamhanan. Giila na karon ni Governor Waminal nga hagit sa iyang administrasyon na dili pakyason ang gisalig sa mga tao sa ilaha sa proklamasyon sa Commission on Elections. Sa mga kandidato sa Team Asenso sa Misamis Occidental, nagpakita kini sa kadaugan sa katawhan. Gitawag nila nga political tsunami ang resulta sa piniliay. Kay gikan sa gobernador hangtod sa municipal councilors, gilampor na sa Team Asenso ang ilang mga kaatbang. Nagpakita kini og panaghiusa sa katawhan gikan sa 3 ka syudad ug 14 ka mga munisipalidad. Team Asenso ang gipili sa mga tao. Gipildi sab ni Vice Governor Rowena Gutierrez nga katandem ni Governor Waminal ang kaatbang niini. Mao nga nasulti sa gobernador atol sa proclamation nga dublihon pa nila ang trabaho ug aksyonan ang gikinahanglan sa katawhan pinagi sa matinud-anon ug episyenteng panerbisyo. Bisan sa 2 ka distrito sa probinsya, Team Asenso ang midaog pagkakongresista. Napili pag-usab si re-electionist Jason Almonte ug Sancho Fernando Ando Waminal nga anak sa gobernador nga midaog sa 2 distrito. Hasta mga provincial board members nga napulo ka kandidato, Team Asenso gihapon ang magserbisyo. Walay babag sa gilauman sa katawhan sa probinsya nga proyekto alang sa mga tao tungod sa nahimong resulta sa eleksyon. Magpadayon ang vision kung panlantaw sa gobernador nga ilang gidala permi nga 5 M's kon misamisnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon nga mao'y sentro sa ilang pagpangampanya. Ubos sa liderato sa mga Waminal, nadeklara ang insurgency free sa probinsya niadtong tuig 2023. Mikunhod ang crime rates ug usa sa mga breakthrough nga proyekto mao ang kahingpitan sa Panggil Bay Bridge. Garantiya sab ang usa ka seat sa gidala nga party list sa Team Asenso nga mao ang Asenso Pinoy nga nagrepresenta sa grassroots development sa Pilipinas. Sa kinatibuk-an, nagpasalamat sab ang gobernador sa COMELEC ug law enforcement agencies sa milinaw nga piniliay sa probinsya.